Ano to mga bay, let's eat. Nagkalkag na ang akong buho. Muna giingon nga, easy kaayo ang tendera no. Sa mga unta, grabe, nakadukot maayo ang kanon. No? Gahapon panisod ko pero nadapa man. Okay pa kaisanan. Dukot atong kanon. Dayon, mukbangan pa kini. Mukbangan ta dayon. Di mamasod ako ang plato. Ay, kapag dako ah. Mura ka nag kuan ang badihado na nakadukot naman yung atong kanon roll. So ato ang kuanon pag ara ang atong giluto. Grabe. Yun po siya hang. Magluto mo ingon ani. Ayaw oil ang gamita. Akong gigamit ani kay margarine. Sakto ra kay tanan guys. Mga on. Dako kaayo. Mao ni ang 100. Ubay-ubay mo pud siya. Kaon sa tagpanagsa anyway. Ato kas mga restaurant og mao ni mong kanon no. Pero pinag yung mahala. Na may baligya ni ulo. Pansat. Pansat na siya. So ako man siyang gikuan pero ang iyang tinain no. Naon tabay. Di siya para kay gamay ra kay asin akong gibutang. Ako ra siyang gitimplahan og pinamagic. Magic. Sa una, di kita magkaon mag-atubang sa kamera. May kasapaan dito sa mga katiguangan. Dili maayo. Karon, palabra. Dili pwede nga dili nimo kagaba lang giting taon. Pero ragaba lang. Pinamot yun na ang show. Ngaon pa ninyo. Wako'y kontra ron. Ako ra. Hang. Ang siling nga espada akong itagod-tagod na ko. Nya. Hang naman dahil kitanan. Sayang kayong kanon. Mahal ang gas. Mga sili. Naon tanin nyo eh. Dilan puta palabi ani ka. Maka ko ano ba ni? Nga tulo ka buok okay naman. Dili ko ka usod an. Nakapanikpaw. Nakapanikpaw sa sapak. Hang, uy. Wala, grabe. Nakalimot di ako. So down. Wala. Hindi tayo inom mo ko ano. Papa, kuha sa itong kuan din. Royal ba? Ari ba royal? Eh naman tayo gamay nga kok, ari di. Kinuhaan. Ari, uy. Ako agaong eh. Kantolak. Sobra. Tay hapit yun magay nanaw tag radyo. Tungod sa kadako sa kanon. Aw kada. Tungod sa kadako sa kuan. Bahawan. Kaambakon. Kaambakon akong plato. Sakto gyud. Sakto siyang kuan na. Magluto kay mo kuan tagura gyud maayo. Tagura ang kuan basili. Sakto gyud isanan. Di ka magmahay. Di ka magmahay mga loads. Mga loads. Kalimot man ko ako ang tanig isang yuk oy. Nasugban ako. Umutang yun. Akong kuan ano yung budget tulo ra. Ko palabi. Pareha naman lagi nagpuon. Tulo ra. Nakatulo ni siya. Manali na sa tas atong kauban. Katong amo.
Wala ra masayang ang kanon, wala siya mapanos. Nindot siya mugasa. Mas lami ni siya og mais. Kumot ang agi. Grabe, buhok murag magbunot. Sudan nyo diha. Nasal. Kuha ka na lang. Hinay man panagat. Tanga ba? Tanga eh. Matabang. Hala. Grabe ka ha. Hala. Atas kakang yun. Grabe ang silingan ani ba? Nakong kaon eh. Pang. Hindi na kumakaon. Hindi na kumakaon yan. Nagsig puno. Last na ganyan, promise. Kaon kayo? Nang today. Oh, saron. Saron. Sakto ra gid ang tulo. Tulo ka hutong ang kanon. Tulo kay nanay. Busog na ka. Sa imong 100 na kay tulo, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Tag cheese. Napo kabuok. Pero dagko man siya. Sige ka magmahay. Presko ra po. So, karon tuloy na. Nako. Di ka pwede ani kay kasayan eh. Last. That's it. Salamat. Salamat Lord, nabusog ko. Bye.